Ayan, panabo panalo morning kaninyong tanan diha. Welcome panabons and abonon sa ang panabo karon Radyo 911 and we are live today at PTV Dagnor 48 Facebook page kada Biyernes alas 8 to alas 9 sa buntag. Sa tanan natong suking tigtanaw o tigpaminaw din ha, maayong buntag kaninyong tanan. Og ako si Margot Lagura, nagikan sa City Information Office. Maayong buntag, panabuans and double nons. Welcome diri sa ang panabo karon Radio 911. Ako si Dali Ama, nagikan sa City Information Office. Nga nagaingon, Bangon, og mamati na kita sa atong mga balita karong buntaga. Og agi og pag i-greet nato ang ato ang mga city officials sa panabo. Giubanan sa ato ang panguluhan sa atong mayor, Mayor Jose E. Relampagos. Mayor, maayong buntag diha. Og ka Vice Mayor Banjong Duhali, maayong buntag. Og sa ato pong mga 9th City Council, kay Honorable Bona Humamil, mayong buntag. Honorable Jano Gentiles, mayong buntag. Kay Honorable Wendell Inad, mayong buntag usab. Kay Honorable Dizon Namuwag, mayong buntag usab diha. Kay Honorable Ronald Ang, Honorable Christian Duhali, og kay Honorable Charlo Bangoy, Honorable Ayan Rolet Catalan, mayong buntag diha. Cons Ayan Rolet Catalan, og kang Honorable Jamail Makla, mayong buntag usab. Kay Honorable Omar Ranain, og sa atong mga ex-officio councilors, ug sa atong ABC President Honorable Conrad Matotino, mayong buntag usab. Sa atong SK President Honorable Danica Carisma, ug sa atong IP Mandatory Representative Honorable Dato Rodrigo Ambasan, ug sa atong mga provincial and congressman, mayong buntag diha Governor Honorable Edwin Obahib. And sa atong honorable board members, Provincial Information Officer Sir Mervin Suaybagyo, og sa atong executive to the city mayor, mayong buntag sab diha. And of course, sa mga walay puwas na suporta nila Executive Assistant 3, Ma'am Joanne Relampagos Capuyan, and Executive Secretary Boss J.M. Relampagos. Mayong buntag usab sa atong kaubanan diha sa City Information Office. And of course, ang atong City Information Officer, Sir Michael Angelo Resueño, ang atong Public Information and Research Operation Unit Head, Ma'am Ivory Dawn Balugbog, and our Multimedia Head, Sir Eric Etis. And of course, atong mga kaubanan po din ano under sa atong Piro nga unit o atong Multimedia, good morning. And rasa radio servisyo karong buntaga, no? On air na po sila. Maayong buntag ka rin yung tanan din, ha? Ayan, kung kamo nagasubaybay sa atong live feed sa Facebook, pag-comment lang para atong mabasa ang inyong mga pagtimbaya. Yes, kung kamo dunay gusto i-shout out or i-message, mag-comment lang mo rito sa comment section sa PTV Dagnor 48 Facebook page para among basahon o para sa inyo tanan nga ma-air o basa, di ba? Yes, partner. And Ma'am Dali, just recently lang no, nahumangyod o pagpahigayon ng atong lokal nga panggamhanan o mga activities sa month of August. Amo kini ang atong Press Freedom Celebration o ang Linggo ng Kabataan 2022. So, Ma'am Dali, unaware ko nga you are invited sa Linggo ng Kabataan 2022. So, kamusta ang experience? Yes, sa Linggo ng Kabataan 2022, sa diya kaayo kay naadito ang atong mga kabatanunan, mga panabawans, nga mga kabataan. Unya naapod si Honorable Rolet Ayan Catalan. Kanisiya, ako ang nahimong host live sa ilahang Facebook page sa Youth Development Section. Og kanang anang buntaga partner, ano siya? Color Fun Run ang nahitabo. Ang Color Fun Run kay ganong Color Fun Run kay sa ang color sa buwagan sila og color powder. And then fun
kaya during sa ilang pagdagan or bago pa sila mudagan sa buwagan sa sila og katong showering tubig nga gikan sa Bureau of Fire Protection. And then run kay managan sila 5 kilometers na partner gilagdagan. So I expect partner no nga color fun run, so mga kadlawon jud ni. Yes, mga alas 5 sa buntag gisugdan ang maong color fun run. Pag-abot sa gym sa park, naapod ang Zumba o ang ilang bubble party nga nakapahatagan tagigayon nga maka photo opportunity. Nakapa-picture ta dito sa Bubbles Bubbles nga muna tag nasa Canada. So nalipay or na-experience jud mo ang kalipay as kabatan una nato nga higayon partner no. Sa wala makabalo no, si Miss Dolly nag-host po siya live sa Facebook page atong City Youth. Yes, Development Council atong mga higayon. And yes. Kamusta po na experience atong pag-host nimo live? Ayan, so na po yung mga pipila nga mga na-enjoy sad mi og basa sa mga komento. So ningon sila nalipay sila, nasadya kayo, bibo kaayo daw. So isip a host mao po nato ang kalipay nga makahatod ka sa ilaha og kanang sadya kaayong live broadcasting. Yes, og appeal pod si Ma'am Dali nga nagsalmot pod kadlang dako na po siya dito nagtindog sa may park, nag live sa Facebook page mismo sa City Youth Development Council. And congratulations day ang opisina no sa City Youth headed by our officer in charge Sir Reynaldo or RC and Gada. Congratulations inubanan sa mga staff kay successful jud ang pagplano og pag-implement anang activity. And of course di po na toy kalimtan no, bag-o ra pod na human ang ato ang Press Freedom Celebration 2022 nagsugod atong August 24 nga nahuman atong August 30. And unya no, aduna kitay bisita. Kinsa man siya nga bisita na to, Ma'am Dolly? Bago na to i-introduce ang ato ang bisita karong buntaga, ato sa basahod ang atong mga live mga commenters. Yes, anataya 6 million viewers. Yes. Palihog lang og share. Yes, ana si Carl Singson, good morning Panabawans. Good morning din ha sa inyo, Sir Carl. Ana si Chriselle Caguyong, good morning Davnor. Ay, Panabudi ay, ana siya. Good morning, Ma'am Chriselle. Oh, good morning again. Draasa, nagtanaw na to karon og naminaw sa ang Panabo karon na Radyo 911. Yes, bago na ako introduce jud ang ato ang guest karon, ako sa bunga i-greet og good morning. Mayong buntag diri sa ako ang isa sa ako ang Kaberks. Ayan, Kaberks nga na diri nagtrabaho sa DAR si Janice Hermoso. So, mayong buntag diha Janice ka Mars, hello Mars. So mayong pagtrabaho diha sa inyong opisina ug mayong pagpangape. Ayan, so mga suking tigpaminaw then hi sa ato ang Panabo karon Radyo 911. Ako nang introduce sa inyo ang ato ang guest for today. So ang atong guest for today, siya ang nakadawat sa siya ang first placer sa nahitabong vlogging contest atong Press Freedom Celebration. Ayan. Ako introduce walay lain kundi si Denver Kuwa. May buntag Ma'am Dali, may buntag. Ayan, may buntag din ha. Og na ba nabakay greet bago ang tanan. Gusto na ko i-greet ako ang family, of course, and to my dakila out there. Hi, guys! Ayan, so then, isip members sa Panabo City Vloggers Association na taga-anog tsansa nga maka-appeal sa maong vlogging contest. So, unsay mo ika-sulti sa atong asosasyon? Of course, thankful kayo ko sa ato ang association, ma'am, no? Through Panabo City Vloggers Association, na-express na ako akong talent, of course, and express po na ako akong self, and naka-experience ko to have new friends, makasalamuha o kanang other people around Panabo City. Ayan. So then, una ba ni Moni o first time ba ni Moni nga naka-guest sa usa ka radio station? Yes, ma'am. Actually, it's my first time. Okay. So na yung mga pipila na to nga mga
question diring pwede ra pod nimo na matubag. Yes, and of course bago ta magpadayon no sa ato ang question and answer portion kay Sir Denver. Amo sa takaron sa mga naguluhang balita karong buntaga. May tungod sa siyudad sa Panabo. Suporta sa edukasyon ni Mayor Joe gipahamtang sa Tagurot Elementary School ug Desiderio F. Dalisay Senior National High School. Mga bags ug school supplies gipangapod-apod sa daycare centers sa Panabo. E-trucks para sa barangay functionaries gipahitabo. Bagong classroom sa Salvation Elementary School magamit na sa klase. Bastos nga pagtrato sa usa ka pasahero giaksyonan sa TMU Panabo. TMU operation pagpaningilog sobrang pamasahe sa mga pasahero ginadakop na. Bagong mga hand tractors gitunol sa LGU Panabo alang sa duha ka asosasyon. Sa unang balita, suporta sa edukasyon ni Mayor Joe gipahamtang sa Tagurot Elementary School ug Desiderio F. Dalisay National High School alang sa lugar detalye aniya si Dali Amag. Nagpadayon gihapon ang suporta sa edukasyon sa lokal nga panggamhanan pinaagi ni sa City Engineering Office sa pagpahigayon og blessing and turnover ceremony sa mga school buildings sa mga tulunghaan sa siyudad sa Panabo sama sa Tagurot Elementary School sa Barangay San Nicolas og Desiderio F. Dalisay Senior National High School sa Barangay Dalisay atong September 5. Usa ka story school building nga adunay duha ka classrooms o comfort rooms ang gitunol sa Tagurot Elementary School samtang usa usab ka story school building nga adunay tulo ka classroom o comfort rooms ang gitunol sa Desiderio F. Dalisay Senior National High School. Gisugdan kini og blessing ceremony og ribbon cutting dayon ang pagtunol og key of responsibility sa mga school principals nga nagapamatuod sa paghatag og responsibilidad na gamiton og ampingan ang maong pasilidad. Sumala pa ni Executive Secretary Josie Mary G. Relampagos na dili magmakuli og hatag og suporta ang lokal nga panggamahanan sa edukasyon. Nagalaom siya nga ang recipient sa mga building maoy mo amping og ang gihatag sa gobyerno para daghan pa ang makabinipisyo og mamahimong produkto nga mogawas sa mga eskwelahan. Anaa sa seremonyas si Education Program Supervisor Celestino Revamonte, Project Evaluation Officer 3 Grace Joy Bitos, naapod si Honorable Captain Angelita B. Rosell, barangay functionaries og mga magtutudlo sa mga tulunghaan. Sa ikaduhang balita, mga bags ug school supplies gipangapod-apod sa daycare centers sa Panabo. Gipangunuhan nila City Administrator Pedrito Misoles ug CSWDO Department Head Jerena Laquin ang pag-apod-apod sa kapin 3,000 ka mga bags ug school supplies gikan sa LGU Panabo alang sa 88 ka daycare centers sa siyudad gikan sa Central, North ug South District. Kini ilalom sa programa nga tuloy aral kaagapay sa pag-aaral for the daycare children. Gipaabot usab ni City Mayor Relampagos ang iyang mensahe pinaagi kay City Admin Pedrito Misoles nga ipadayon sa mayor ang iyang suporta ilabi na sa edukasyon tungod usa kini siyang prioridad sa 10-point executive agenda ng educational support. Ang paghatag og supply sa daycare centers usa ka programa sa CSWDO matag tuig aron dugang tabang sa mga ginikanan nga adunay kakulangan sa pinansyal labi na magamit sad kini sa mga bata alang sa ilang modyul. Ana sa programa ang presensya ni CSWDO Child and Youth Section Head Melvina Domingo, daycare teachers ug mga ginikanan sa mga estudyante. E-trucks para sa barangay functionaries gipahitabo. Seminar training on enhanced tax revenue assessment and collection system for barangay functionaries gipahitabo sa Acacia Hotel, Davao City. Layon sa mga programa na matagan og dugang kaalam ang mga barangay treasurer og record keeper alang sa pagpanerbisyo sa nagkadayang barangay sa siyudad sa Panabo. Gipangusgan ang kalihokan sa Barangay Administrative Enhancement Program or BAEP sa pagpangulo ni BAEP Coordinator Vanessa Lu Alcober, luyo sa suporta og liderato ni City Mayor Jose I. Relampagos. Sa ikaupat na balita, bagong classroom sa Salvation Elementary School magamit na sa klase. Opisyal nang gitunol sa lokal nga panggamhanan ang one-story school building nga adunay 5 ka classrooms o comfort rooms sa Salvation Elementary School. Ang maong building ilawom sa budget sa local school board sa lokal nga panggamhanan sa Panabo na mo kantidad og
6.5 million. Mapasalamaton si school head J. Well C. Pacania atol sa kalihukan tungod iyang nakita ang kamaayo sa gobyerno gikan sa pagplano, pag-implementa o pag-construct sa maong pasilidad. Mapasigarbuhon nga gipadayag ni Barangay Captain Anacleto si A. Plasabas ang iyang dakong pasalamat sa mga tao luyo sa katumanan. Wala usab nagpaulahi sa paghatag og mensahe si Executive Secretary Josie Mary G. Relampagos isip representante ni City Mayor E. Relampagos tungod sa kabag-uhan na iyang nakita sa maong tulunghaan. Matod niya, grabe kahayag sa mata na makita ang mga bag-ong classrooms. I hope sa panahon ni Mayor, dili lang kani kundi daghan pa na mga DepEd schools ang mahatagan og proyekto sa iyang termino. Congratulations! Usab, ingon ni Executive Secretary Relampagos. Sa ulahing bahin, gitapos ang seremonya sa paghatag og plaque or plake og mga sertipiko sa mga bisita nga nagpamatuod sa aktibong suporta nga gipadayag alang sa tulunghaan. Sa ikalima na balita, bastos nga pagtrato sa usa ka pasahero giaksyonan sa TMU Panabo. September 6, 2022, gitaho sa usa ka panabuan sa iyang Facebook account sa ngalan nga Teen Eshiko Lariba nga usa ka miyembro sa LGBTQ+ community ang iyang kasinatian human kinigi bastos sa usa ka pedicab driver kung asa siya misakay. Human sa iyang pag-post sa social media, mireklamo si Lariba sa lokal nga panggamhanan din giaksyonan dayon kini sa Traffic Management Unit. Aron matagaan og pagresolba ang maong mulo, gipadalhan og sumon ang operator driver sa maong pedicab o giimbitahan sa legal office sa siyudad sa Panabo. Tungod na kalapas kini sa balaod o ordinansa na 31-17 nga impolite treatment to passenger, hinungdan nga siya giisyuhan og ticket o dili na siya makadrive sa maong pedicab nga iyang girentahan. Sa ulahing bahin na resolba ang maong problema o pag-undergo og briefing ang maong driver base na doon na pa kini problema o siya matabangan. Nagpahimangno ang TMU Panabok nga dunay kasinatian na susama niini dili magpanuko sa pagreklamo kayang lokal nga panggamhanan mo aksyon dayon. Ilabi na nga prioridad sa administrasyon ni City Mayor Relampagos ang peace and order o kahapsay sa syudad sa Panabo sulod sa iyang 10-point executive agenda. Alang sa mga reklamo og mulo, mamahimo kamo nga modul sa opisina sa TMU nga nahimutang sa Panabo City GM. Sa ikaunom nga balita, TMU operation pagparingilog sobrang pamasay sa mga pasahero ginadakop na. Gibutiag ni Traffic Management Unit TMU Head Alvin Ibanez nga usa na kasimana nagalibot og nagapahigayon og operation ang ilang TMU Action Enforcement Team sa pagpanakop sa mga driver nga nagapaningil og sobra nga pamasahe sa mga pasahero human sa ubay-ubay nga reklamo nga nadawat sa ilang opisina kabahin niini. Sa gipagawas nga resolution number 1 series of 2015 sa Panabo City Transportation Management Committee nga ang aprobadong pamasahe sa syudad sa Panabo kay 8. Apan tungod sa pandemya, nakasanayan na lang nga mubayad og 10 hantod 15 ang mga pasahero. Subay usab sa City Ordinance number 31/3117 o Revised Traffic Code of Panabo City Section 40 o overcharging of fare nga ang masakpan sa pagpaningil og sobrang pamasahi makamulta og 800 pesos. Sa kasamtangan, pipila na ka mga driver ang na-issuehan og ticket tungod sa paglapas sa maong balaod. Ingon pa ni Ibanez nga kung ang pasahero ang mibungat sa pagdugang sa pamasahe, wala kini problema. Apan kung ang driver ang mubungat og sobra ang pagpaningil niini, mamahimo kining ireklamo sa ilang opisina. Pinaagi sa TMU, maaksyonan dayon ang maong mga mulo. Aduna na usab lakang o benchmark sa Traffic Regulatory Fare Survey nga ginabuhat ang TMU. Ang kasamtangang administrasyon nga gipangunahan ni City Mayor Jose E. Relampagos naningkamot nga mapadali ang pag-amenda
sa pamplitihan sa syudad sa Panabo nga dili usab malugi ang mga nagapamasahiro. Nagpahimangno ang TMU alang sa mga reklamo ug mulo, mamahimo kamong modul sa ilang opisina nga nahimutang sa Panabo City Gym. Sa ikapitong balita, bag-ong mga hand tractors gitunol sa LGU Panabo alang sa duha ka asosasyon. Gitunol sa lokal nga panggamhanan pinaagi sa City Agriculture Office ang duha ka hand tractor ngadto sa Barangay Santa Cruz, Panabo City. Ang duha ka tractor mukantidad og kapin 798,000. Ang duha ka Small Farmers Association o Corn Farmers Association of Panabo ang mga benepisyaryo sa maong mga ekipo. Sila ang nakitaan og potensyal sa syudad na hatagan tungod nakita nga mas nanginahanglan sila sa pagpadagan og paspas sa produksyon sa maong mga tanom. Dungag pa ni Senior Agriculturist Reynaldo Agorde na nanghinaot siya na unta mapuslan ang maong mga ekipo pinaagi sa paggamit og amping niini. Nagpaabot usab og pagbati ang mga presidente sa mga asosasyon tungod sa libreng pagdawat sa hatag sa gobyerno. Matod pa ni Edgar Kim Taen, memorable kini nga adlaw sa ilaha tungod dako kining kahimuan kanila sa pag-amuma sa mga tanom, ilabi na sa ilahang land preparation. Mapasalamaton usab si Glenn Alcacid, president sa CFAP, sa madawat nga hand tractor tungod makatabang kini kanila sa pagdevelop, pag-amuma o mapadaghan ang pag-abot sa mais tungod adunay makina nga mudaro sa maong yuta. Atol sa kalihukan, gipahitabo usab ang ribbon cutting ceremony nga gipanguluhan ni Honorable Jano Hinteles isip representante ni City Mayor Jose I. Relampagos o Honorable Charlo Bangoy sa Committee on Agriculture inubanan sa mga miyembro sa mga asosasyon. Nagapamatuod sa opisyal na paghatag kanila sa duha ka makinarya. Ayan. Ug mao katutanan no ang gilangkuban sa atong mga balita karong buntaga. So for your information no, trending karon sa social media sa tuang Panabo City Information Facebook yes, page ang post kabahin sa mga plete sa tuang syudad sa Panabo kay busa sa to ang balita karon no, adunay nagkuan, adunay nagsumbong or nagreklamo usa ka citizen sa Panabo nga ginganlan og teen Eshicola Riba nga ano kanang gibastos daw siya sa usa ka pedicab driver. So ang kani nga mulo is naresolbahan na no, giadto di pa tawag, gisumon ang katong operator driver dito sa legal office aron hisgutan o ang ilang solution ani is giisuan og ticket og dili na maka-drive ang maong operator driver sa girentahan nga pedicab. Dugang ni ana partner so naatay chance nga nahinabi nato sa dugay-dugay nato si ato ang honorable City Mayor Jose I. Relampagos nga dili gid siya uyon or ginadili gid niya nga mangbastos ang mga pedicab driver sa ato mga pasahero kay iyahag yung gimahal o gusto niya nga protektahan gid ang mga dili lang kababaihan ha karon naapoy mga kalalakihan di ay nga gipang abuso. So kamo na mga pedicab driver ginahangyo sa atong lokal na panggamhanan nga magmatngon mo sa inyong mga lihok, mag-drive lang ta og tarong og dili gyud nato na pasipad ano ato ang mga pasahero, ihatod nato sila nga safe sa ilahang asa sila padulong. And napoy mga sa mga driver pod partner na dili man pod tanan. So yes. Napoy mga maayo kaayo nga mga budhi na safe jud mm-hmm. o dili jud bastos maayo nga mga driver pod. Og alang sa mga driver kamo gituring na gyud na bayani kay taga-adlaw bawat minuto nagadala mo og kinabuhi. Yes. Sa inyong nadala nga kinabuhi ngadto sa ilahang lugar, so kamo isa na kabayani. Kaya gihatod yun na safe partner. Yes, that's true, no? And of course, thank you and we are very grateful in behalf of the whole citizen of Panabo City. Thank you sa tanang mga pedicab drivers, truck drivers, tanan-tanan nga nag-drive og tarong og gihatod ang mga
ilang pasahero sa ilahang destinasyon. And of course pud no lakip na pud riyan no napuntay nagtrending pud kini no nga magbayad na og multa nga 800 pesos ang katong mga driver nga manguan og plete magsobra og plete. Yes, and tungod ani daghan og mga tao dito nangutan na sa comment section nung unsa jud ang ato ang plete karon. So ang ato ang city no kay natay wala pa nagpagawas og bag-o nga taripa. Pero ginasunod nato tong city ordinance dati nga 8 pesos karon ay pandemya. Tapos naatay problema atong sa tuang fuel. So moto na murag murag na taas ang tuang pamasahe to 10 to 15 pesos. Karon na ay mga uban driver daw base sa nabasahan nato sa comment section nga murag nangabuso kay kaninga kilometro lang kaduol sa ilang destinasyon hataan nangayo na sila 30, 20, 25. Naapay 50. O ting-ulan partner. Yes. So, unsa na lang kung ting-bagyo. Okay. So, yes, mandali. Ang karon nga mga kuan is wala pa napagawas pero na sila'y mga listahan. Apan kinigi bansay-bansay pa nga dili pod mahimong agrabyado ang mga pedicab drivers. Ang lokal na panggamhanan sa Panabo City na lang sa tunga nga dili magabriyado ang mga pedicab drivers at the same time ang mga pasahero. Yes, and of course, ahulat-hulat lang tano kaya daduso na ni siya sa executive atong August 18, 2022 o gitanaw pa siya, i-session pa siya sa tuang sangguniang panlungsod. So, atangi ang dugang detalyana din sa tuang Panabo City Information Facebook page. Yan. Partner, so balik sa ata sa ato ang guest karon. Yes. Hello, Mr. Denver Kua. Yes. Hi, ma'am. So, then, ato sang ano, kanang, taganatog ka ng kuan, kanang moment ang atong guest karon na then, another question. Unsa ang imong inspirasyon sa imong pag-vlog? Ato ang tema ato is journalism under digital siege. Unsa man ang imong inspirasyon sa imong paghimo atong vlog? Initially, ma'am, ang ako adyong inspiration sa ako ang vlog is my journey as a journalist. Nag-start ko journalism around grade 4 but dili pa ko official nga contestant that time. Nag-train pa lang ko and seminars. During my grade 6, dito na ko na himog official contestant for editorial cartooning. And sa ako ang makaya lang po, regional level lang ko kutob. Mm-hmm. And then nag-continue siya in my junior high school. Hunted grade 10, I got to explore feature writing, layout artist ko sa A.O. Florendo National High School officially, and then I am also photojournalist official sa amuang school. So and, all in one, na jud ka ta na sa Denver, no? Yes, ma'am. Throughout sa akong journey. And because of that, ang celebration nato, Press Freedom Month nga giselebra nato sa Panabo City, nahatagan kog chance to explore myself, ang ako ang other personality, ang akong pagka journalist. And so throughout sa ako ang experience and my life, nagmanifesto siya sa ako ang concept sa ako ang vlog, which is to interview teacher sa A.O. Florendo National High School and a graduate pod sa A.O. Florendo National High School. Yes. Ah, wow. Daghan naman yun kayo diya yung mga experience partner. Ang ato ang guest. Experienciado. So, deserve nga may mong first place sa vlogging contest. Sir Denver, pila na ba ka-years nag-vlogging? Bago lang jud ko nag-start og vlogging, ma'am. Around, wala pa siguro kaabot og half a year. Like, officially nag-start yung vlogging. Ayan. So then, nanapod ang ikaduhang question. Pang Miss Universe man ay. Pang Mr. Universe. So, unsa ang press freedom para sa imuha?
for me to simply define press freedom, it is a right or a fundamental principle nga ma-express nato through communication ang ato ang opinion and also news without being controlled or without being biased. Yes. Yes. So, tama gid no? Dapat tili gid ingon siya nga bias jud. So, unsa man ang imong ikahatag nga advice sa mga tanan na gusto mag-vlog? Ang ako ang advice for those gusto mag-vlog or nag-start palag vlog is to believe and trust yourself. You don't need to ask validation from others. Kasi the time nga nagapingita kag validation to others, you are doubting yourself and you shouldn't be. You do you and just be you. Yes. And then, nabay nangutan na din, single ba daw ka? At the moment, ma'am, single pa jud ko. I think relationship is not for me as of now. So at the moment, single. So pagbawas ni mo diri, diling na. Unta. Unta na, na. Sir, then, a quick question ba? During gani sa pag-vlog ni mo katong magpaay, wala pa ka nagpasa, during pa sa day nga, nagabuat pa kag-vlog ni mo, unsay mga challenges nga imuhang na-encounter guarding ana? To be honest, ma'am, daghan jud kog challenges o obstacles nga ako ang naatngan. Kay the moment nga nag-post ang City Information Office nga na'y vlogging contest, wala dayon nako nakita ang post and then na found out lang na pud siya through my friend and gi-approach nako si Mommy Dali, of course, our president. Yes. And like unfortunately puno na ang slot, wala ko na tagaag slot, so I decided nga makipag-collab sa other vloggers sa among association, which is si John Medina Petalino. And daghan og mga unforeseen nga mga panghitabo na tagaan pud hinuon ko og slot because daghan og nag back out and then gi-approach ko dayon ni Ma'am Dali, which is I'm very thankful sa amo ang president e gitagaan kog chance nga matagaan og slot that time. Yes. So kwan jud din unexpectedly nahatagan kag slot nung daghan nag back out mo. Yes. And of course grateful pud kayo kay abi nimo. I actually nag-apil ka na through collab lang jud. Yes, ma'am. So katong ka-collab nimo si Sir John? Yes po. Kay naano siya, napagyapon siya or kanang apil gyapon siya sa contest? Naga 50-50 actually si John nga mag-join and then officially nag-back out. Yes. Ah, so ikaw that's na lang jud. Natagaan ko nga like individually nga ako mag-present sa akong vlog. Pero naka-start na mo og vlog atong ka-collab nimo nga si Sir John, wala pa ma'am so far. Okay. So ana partner, na jud mga butang na kanang dili bitaw nimo gi-expect na para gyud sa imuha. So kanang dili ikaw naghatag og kanang sobra kayo ka effort nga para maimuha gyud na ang butang. So once again, daghan kayong salamat og congratulations then. So sa last natong pangutana or kanang itubag sa ato ang first placer Danvert Kua sa atong vlogging contest. Kaniya nga question sa ato ang first placer. Isip member sa Panabo City Vloggers Association, unsa imong nakuha na lamdag para sa imong umaabot about sa imong vlogging or sa imong YouTube channel? Unsa imong nakita nga lamdag abot puhon? Throughout sa akong experience as a vlogger, syempre nag-start dyan ta sa pinaka sugod, very start. And sa akong makita, maybe puhon, unta, makaabot na og 1K subscriber. Puhon, unta, and many more. And of course, unta, maka-inspire ko og other people pod nga nag-start pa lang po og vlogging o gusto mag-vlogging so far. Yes, wala makabalano si Sir Denver, usa ka second year college student sa Davao del Norte State College. Ang course na to is?
Bachelor of Science in Secondary Education, major in English. Yes, so grabe jud ang among isi president nga si Ma'am Dolly, proud do kay siya kay Sir Denver tungod kay na manage niya ang time isip estudyante og isip vlogger pod. Yes. Oga, mega love shout out diay sa ako ang mga members sa Panabo City Vloggers Association. Padayon lang gyud ta sa atong pag vlog, padayon lang ta sa atong passion. So dito mawad-an og kaluya. So ato lang isipon kay maghatod ta og mga content na makasadya sa ubang tao or makasadya sa atong kaugalingon. Ayan, mega love shout out Panabo City Vloggers Association og sa akong mga officers pod na aktibo kaayo. Ayan, salamat sa inyong pagka-active, guys. Yes, and of course, Sir Denver, na ba kayo gusto ikon ngayong mga YouTube channel? Guys, please visit Odyssey of Dakila. Odyssey of Dakila. And if gusto ninyo makakita pa og entertaining videos, informative videos, please do subscribe and like other videos and also share. Thank you. Okay, so last na lang, nganong Odyssey of Dakila? Actually, ma'am, nag-start jud ni siya. Ang word nga Dakila is sa ako ang group of friends during junior high school. And Odyssey, it's because sa among journey as a group of friends. That's why Odyssey of Dakila. Okay. Yes. So, sa imo YouTube ba, Sir Den? Ano sabi ko sa imo? Den? Denver? Or... Dan, ma'am. Dan other lang. People call me, yes. Okay, Dan. Okay, Sir Dan. And Sir Dan, thank you for gracing us your presence here today, no? Yep. Thank you po sa pag-accept sa mga invitation nga mag-guest ka diri sa mo ang radio station sa ang Panabo karon Radio 911. And also, thank you po for sharing us your experience isip nag-first place sa itong vlogging competition. Yes. Ma'am Dali, na ba kay gusto idungag? Ayan. So, para kay Denver, isip akong member sa Panabo City Vloggers Association. So, then, padayon lang yun sa imuhang kanang passion sa pag-vlog kay dili sa ingon nga, na aside sa angayan ka, nagid kay mga content or na kay mga dako kay nga posibilidad na maka-encourage sa mga kabataan o dili lang sa kabataan sa tanan tao sa kalibutan. Ayan. Yes, and of course, di I know, dili po na ito kalimtan, na-post na po di I know ang ato ang mga scholarship grantees under sa scholar ng lungsod sa IEP, sa Ladderized Education. Congratulations sa inyo ang tanan kay inyo jung na successfully na kuha ng ilang interview, ang exam, tanan-tanan. And murag ubay-ubay po ito sila tanan, no? Nga nakadawat yes. Sa itong scholarship scholarship grant sa city. And thank you again Sir Denver Dria sa pag-share sa imong expertise yeah. Sa as isip experience yes isip vlogger nga nakadaog sa tong vlogging competition yes. And of course sa ilang president pod na si Miss Dolly yes Makadaldal and please po visit sa ako ang YouTube channel Makadaldal. Yan na ako yung mga nag-greet nato ang mga nag-comment. Yes, special shout out to Elaine Jane Alasha. Shout out, ano siya? Okay, shout out Ma'am Elaine and Roel A. Manil. Good morning, Panabons. Good morning, sir. Si Ma'am Nalin Brandino. Good morning, Davnor. Good morning, Ma'am Nilo Secusana Kaampuid. Good morning, Sir Nilo and si Angelita Cerito. Good morning to all Davnor og sa Panabuan. Good morning, Ma'am Angelita. Good morning sa tanan, nagtanaw og naminaw sa muang driano sa ang Panabo karon na Radyo 911. Yes, at ang imi mga suking tigpaminaw, mataga Biyernes, alas 8, hanto alas 9. Yes, aduna pud kita i-post sa Facebook page no ang Handuraw. Kung aduna kamoy mga litrato sa Old Panabo City, ipadala sa cio.panabo@gmail.com. Kauban ang mga detalye ug tuig kung kanus-a kini nakuha. Pwede pud kamong mobisita sa City Information Office, second floor, New City Hall. Sa una, makakita ta og color pink nga bus. Usa lang ang pasabot ana, Dores Liner. Ang Dores Liner gipanagihan ni Doro og Esther Umbaw nga mga residente sa Panabo. Sukad October 1987, ang ilang pinakailadong bus nagapamasahero gikan Davao padulong Compostela Valley ug vice versa.
Ang color niya nga pink nahimong iconic sa mga katawhan labi na sa mga miyembro sa DIBOA. Apan, nawala na kini sa mga tuig 2006 or 2007. Salamat sa Perumingan Archives ug J. Ombaw sa mga litrato. And of course, ang atong Panabo City vet no nagpost, in celebration of the upcoming World Rabies Day 2022, Panabo City Veterinary Section will offer free rabies vaccination and pet registration for dogs and cats on September 19 to 30, 2022 at 8 a.m. to 5 p.m. Bring your healthy pets aged 3 months old or older to our office located in front of Salvacion Elementary School, Purok 1, Barangay Salvacion, Panabo City on the above-mentioned schedule. And of course, no napod tay GIC updates, ang ato ang Government Information Center na dunay mga information education campaign materials na gikan sa mga opisina o ahensya sa syudad na dunay mga kasayuran may tungod sa mga tanom, kalawasan o seguridad makita sa tuang GIC or Government Information Center na nahimutang sa Gaysano Grand Mall of Panabo. Abri kini alas 8 hangtod alas 6 sa gabi. Trabaho update sa mga job seekers nato, adunay mga hiring ang mga piniling kumpanya karon. Bisita ang Peso Panabo Facebook page sa mga dugang na detalye. Atong Pinas lakas updates, walk-in vaccination, primary vaccination for first and second vaccination doses and booster doses every Monday at City Health Office or BHW Building 8 a.m. to 4 p.m. Every Tuesday to Friday at Teen Center, 8 a.m. to 4 p.m. Every Monday to Friday at Gaysano Grand Mall of Panabo, 8:30 a.m. to 3 p.m. Libre o pwede ang atong bakuna para sa 5 years old to 17 years old, 18 years old and above, mga naay sakit, buntis ug mga senior citizens. Alang sa schedule sa vaccination, bisita halang ang opisyal nga Facebook page sa City Government of Panabo, mao kini ang Panabo City Information Facebook page o Panabo City Health Office. Let's win this pandemic, magpabakuna na ta. Oga, alang sa mga lost and found mga kabtangan o tabang Panabuans, bisita ang Panabo City Public Affairs Facebook page o magbilin ka mag mensahe dito aron na ma-post o ma-feature o matabangan ka. Alang sa Traffic and Management Unit, traffic violation overcharging of fares ang mulabag sa balaod mahatagan og penalty na 800 pesos to report. Mamahimo mo contacts sa ang isumbong mo kay Mayor Joe sa hotline numbers alang sa mga Globe user 0945-443-7645, alang sa Smart users 0939-792-4221. City Ordinance number 3117 adopting the 2017 Revised Traffic Code of Panabo City. Yes, no, og mao katutangan na atong mga pakighinabi mahitungod sa katikaran sulod gawas sa syudad sa Panabo. Sa makausab, kami ang inyong nakauban sa kahanginan. Ako si Dali Amag. Kauban ang among bisita karon na si Sir Denver Kua. Ako si Margot Lagura, nagikan sa City Information Office. Nagpabiling kanunay mo serbisyo sa inyo sa pagpadayon ug paghatag og saktong impormasyon sa tanan. Atong hinumduman ng balitang way pinalabi, serbisyong matinud-anon na angay sa katawhan. Subay sa mantra sa administrasyon ni City Mayor Jose E. Relampagos na service to Panaboan, service to God, ug mao kini ang Panabo karon Radio 911. Daghang salamat. Yeah.